everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Basahon sa ako. Manamig to ni Mama. Pops, humana sa nag-istorya. Unya, usay resulta. Usay gisulti ni Lina. Usay resulta, Sandra? Negative, Pops. Oh. Sorry. Pops, sorry. Okay ra, way problema. Happy ako para ninyo ni Koki. Ganong dihilat man ka. Huwag ka ba malipay? Badayon na yun ang inyong gipangandoy ni Koki. Magtukod mo, kaugalingon ninyong pamilya, uban sa inyo unyang mga anak, nga akong mga apo. Apo na mo ni Lina. Okay na gihapon, di ba? Kalipay na ko, ang ibang kalipay, anak. Kung labig siguro, malipayon sab karon ang imong inahan siyang nihimutangan. I love you, Popsy. Love you, nak. Ay, Elyang, pwede. Doon ako'y paanihan. Tagapikasdan, agad. Kisa may imong paanhion, oy, imong uyab. Dili, ay. Amigo, ragad. Ay, sinanding ba? Ay, ambot, kaila ka ba? Ay, kaila tingali ko snaong, ana. Ay, sige, paanhi tawagi dayon. Ay, katugay pa ilang Koki o Lina, eh. Hae mo na ikato sila. Kilaay naman kung maayo, eh. Uy, yan na nawag. Si Lina na tingali na eh, o di ba si Kuk... Uy, si Kuring. Nga nung nanawag mo na eh. Hello? Wa kay lingaw, nandeng. Nga no, panhaong ko ni mo. Wa na ka masuko na ko. Aris pikasdan. Kaila kang Ilyang. Wa man ko kaila. Kinsa ba na? Silingan na mo sa unagod. Katong naa pa may dire nagpuyo. Akbang gani sa butika ang ilang baay. Aw, ay kaila na ko ana, oy. Amigo na ko iyang bana. Usa na okasyon, murag aligriman. Ay, iyang birthday. Ari dayon ha. Gipananghit na tika. Pagdali, deng. O sige, muan na ako. Mag-ilis na ko ha. Magdali na ko. I know, Pops. Sakit kayo imong dughan karon. Pero kahibaw gid si Lord. Nga willing mi ni Cookie nga mo giveaway para ninyo ni Tita Lena. Kung parihas pa lang unta mo og feelings. Pero dili man. Og dili sad na mo siya pwede pugson. Mao nga sorry kaayo. Sorry. Wagit ko'y matapang nimo. Sorry. Huwag ko makasapot sa kong ibati. Murag nagnang nga akong dukan. Gusto ko mo siya kita. Gusto ko mo hilap. Pero di ko gusto mo to nga. Gatinuod ang isulti ni Sandra. Negative, Pops. Buti pa sapot. Gawa gud sila nakita kang Lina. Nga bisan ka may paglaom. Nga makigpalik siya na ako. Wag yun. Wah. Sandra? Pops? Mulakaw ka? Oh, dado na kong sakiran, ha?
Pagtak sila niya mong nanay kon magpakuha na to. Asa di ay ka? Palabay sa oras. Pops, Ay kabala ka. Huwag ko'y buhaton nga dili mao. Popsi. Ay lagi kabala ka na ko. I'll be okay. Upauli ko niya nga way iban. Sige. Amping, Pops, ha? Lagi. Lord, ayaw pasagti si Popsi, ha? Ayaw in taon. Amping, Pops, ha? Kundi palang tungod di mo, nak. Paluparon ko magyud sakyanan pa. Pahala nagmabangga. Di na lagi na ko kaya kapunan pa ang imong kasakit, anak. Dili na nako kaya. Maong ang bahala nag ako'y sakitan. Malipay ka lang. Sakit kayo kung dughan, Cookie. Kakita pa lang kasnaong ni Popsi ay tingali makahilang kasabs kaluoy niya. Luoy kit kayo siya. Huot na magani akong dughan nga naminaw ni mo. Kung may mahimo pa lang ta. Kung duna pa lang yun. May gihimo na ta, Sandra. Ayaw ka guilty. Gibuhat na nato ang tanan. Sobra naman ganit tingali atong gibuhat. Pero, wa man gyud. Nairita naman ganit si mama. Sigog balik-balik. Kuyawan sa kog masukot na gyud noon siya nato. Oo. Di na sad maayugon nga. Ato gyud siyang i-push pag-ayo. Grateful lang sad ko ni tita nga. Taasad kay siyang pasensya. Ato na lang yung i-praise dito. Nga unta, makadawat na siya. Ug makamove on na. Ang ngayan, kaso. Mura kang dunya. Ay, saba ka diha nanding ay. Dunya gyud. Muta sad ni mo ay. Dili man tingali tubig imong gikaligo. Pahumot man tingali. Wasab na ako ikaligo, eh. Gihilamos, ha? Kasi ay, ni mo. Ay. Paminaw na ko, no? May tambong tag junior and senior prom. Tangtangay lang ang junior. Seniors prom, Rane. Dalian na guman ng pagkaon diha kay manayaw ta. Sige. Dalion ko rin. Hangit na yan. Nanday, ginoo ako. Sabang mo! Di ay katukan! Sabang! Bangit taon ninyo. Nagkurog na taon ko. Wala ko may baon sayangin na kubuhaton. Na, hala, oy, nasiga ng matang nandeng. Oy, nandeng, ayaw na kamatay, ha? Ako na ba nagpaanhin mo? Ako gimabasol ini. Ano nilagom nas nandeng. Nisulerap ng mata. Nandeng, Ay, tapuki ha. Ay, tapuki. Matumasan yun ka. Matumasan yun ka sa mutra. Di ko maginawa ang laki, ha? Ay, tapuki. Hoy! Nandeng! Wag yung lulo, ma. Wag yung taos-taas. Uy, hain man day kaha to siya. Wa ba ya manglak? Narating nga ito yung gipa... uy, ma. Wa yung sapatos, oh. Oh, ug naa iyang tsinelas. Ay, nilakaw di ay tuglayo o niya wa manglak. Nalimot ang tingali ito, ma. Kalimtan nun sa binas lulo. Ay, nahala tawagi. Pangutan ag asa siya. Pasilan, usa man di ka nang mibaras imong tutunlan nanding ay, usa kutsara?
Nawa naman na madastok ka o paghapak sa imong tangkogo. Ay, kutsara ba ka na? O baso ba ka nang naton ni mo? Ma'am, palihog-hilog na ha. Kasi kang blood pressure ni sir, oh. Ay, pagbuot na, bayot kinarator na ko, ha? Huwag may ako kasabot sa akong gibati ron. Ako sabot bang ko. Pero kung di ka gusto mabiyuda, hilom na palihog. Hay! Di ni nako banana. Oy, di mo ni bala. Di ka tagtungod. Dili. Kuya driver. Panari ambulansya. Pagkalaw ko na ito si Bandang kay mauri kamati rin sa pasyente. Wala ni siya labot. O siya! Oh, unsa man? Sige ring ma. Wag ito baga. Kapila na ko yung miss call niya, oh. Abot naman tingalin ni 1,000. Uy, hain naman di ka tos tatay paingon. Mabala ka man sad ta. Mugawas lang ko, ma. Mangutan ako ba sinay nakakitang lulo paglakaw? Uy, kadit, ma. Murag na nawag si Sandra. Sige, anak. Tubagaon na. Hello? Cookie, adtuan niya si Lolo nandig sa ospital. Nanawag na ko si Lola karon lang. Unsa? Uy, sila di kakuyog. Asa mong ospital, Ospital? Unsay ospital, Cookie? Ma, si Lolo. Tuwa ko sa ospital. Nanawag si Lola ko rin kang Sandra. Karon lang. Oh, Ginoo ko. Naunsa man di ka tatay? Sandra? Bago sa ko naabot. Hi, tita. Tanan mo sa ER. Tuwa karon si Lolo nanding. Naunsa man gyud ay si tatay? Giatake siya? Ako gyud ning sa ako gyud. Kagiapura man to nako sa padalikaon aron manayaw me. Mao na no na ita mo. Ang buto sa resulta ron sa x-ray. Wa man sa ko idea unsa iyang gikaon atong higayon na. Nga mi bara sa iyang tutunlan. Ayaw na paghilak na. Niya naman siya sa ospital. Bili siya pasagdan sa mga doktor. Lina, pasaylo ako, day. Ako, gini siya. Nagpuyo raman gid untas inyo ang imong amahan. Pero ako, diyong gigalgal. Okay ra nang ko rin. Kagustuhan man sa tong tatay ba? Wa man nimo siya pugsa. Ugyat man na siya sa mga doktor, Lola. Mga, ayaw na kayo kabalaka. Tingali bayag, ikaw na siya maunsa. Siba ko sa diha ko kay. Siba ko lagi. Sorry. Pero, unsa gid kay may bara sa tutulan ni Lolo sa? Tibuok lambay! Mauna nakita sa x-ray ni Lolo. O kinahanglan nga operahan siya aron makuha ang lambay. Ginoo ko! Kinahanglanon gyud na. Kaluoy sa dilulo. Lana, unsaon man na pag-opera. Hiwaan ang iyang tutunlan. Dili ka mamatay si Nande. Simbak ko, Lola, oy! Mag-ampo lang gid tala. Na-successful ang operation. Diyos ko. Ngano man ni Diyos ko. Ngano gitugot man mo ning hitabuan. Dili na nako makaya pa. Nga sa ikaduhang higayon. Mabiyuda ko. Dili nako makaya, Diyos ko. Mabiyuda? Ngano nang kuring? Nagpakasal ba di ay mo ni tatay nga wa mi mahibaw? Nagminyo ba di ay mug inyo lang, ha? Nang? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!